Take two. Ay guys, kinsa day nagpista diri guys. Imbitahan sa din taong kong tarong guys. Ayun sa din taong nang muingon mo nga if mamista ka sa amoa, pagdala in tawag fundador, red horse, bahalina ba karon kung saan ba na kay intawon wala gani mi makaon sa amo gani mamista kay mo aron makihits dili kay aron ta makagasto ang ilibnon bitaw sa tinuod lang no. Maugtas na lang kag kanang imbitan ako. Murag ulaw man kayo guys, buyers.